Kaning tawhana, yanu-yanuhon ra nila. Pero disclaimer ha, dili tanang mga kadugo ingon ani. Pero tinuod ni nga nahitabo. Naay batasan sa mga igsuon nga favoritism. Kung ikaw ang itsura nimo mura kag dili nila nagustuhan, kay gimautan sila, daog-daogon ka, ikaulaw ka, maski mismo sa ilang mga amiga or amigo, ingnon ka dayon nga, ayaw saba nga igsuon ta ha, kay maot ka, liki kag kawayan, ikaulaw ka kay lahi ang imong itsura. Wala nila huna-hunaan no nga masakitan pug ka sa ilang mga gipang nulti diha nimo. Katong mga klaseng tao ngayon ani, grabe ang ilang fighting spirit kay di nila ma-express kung unsa ang ilang gibati kay walay maminaw nila. Mao nang katong mga tawhana nga ingon ani, nagdako na sila nga gainusara. Maningkamot na lang sila nga unsaon nila paglingkawas atong sitwasyon na kay wala may maminaw sa ilaha. Musulti kag unsay imong mga plano sa imong kinabuhi. Ingnon na kag gahilas-hilas man ka. Ikaw kanay imong itsura, dili ka mahimong ingon ani. Kay maot ka, ila ka na kang i-down ba. Ang sakla pa kung kinsa pa tong imong kadugo, sila pa mismo ang mo-down sa imuha. Sila pa mismo ang dili mutuo sa imuha. Kay ubos naman kasi ilang pananaw, gimautan man sila sa imong pananaw. Usahay masayop ka, magmarka ang imong nawong. Mahimo og tadtaran. Kay bawo kag unsa ang tadtaran? Kanang chopping board, kanang imong gipatungan og mga panakot or isda sa paghiwa. Ingon ana ang iyang nawong, nagmarka og puro kusi. Daog-daogon. Mauna, pero yun ang klaseng tawhana, nga gidaog-daog. Naningkamot yun na siya unsaon paglingkawas danang puloy-ana nila para dili na siya masakitan sa mga sakit gikan nila. Mauna siyang naningkamot siya, pagbangon siyang kaugalingon para di na niya madungog ang mga panglait didto nila. Kay wa may nituo sa iya. Walay maminaw sa iya ha. Pangit ka sa ilang pananaw. Motong naningkamot na lang siya iya nga mag-inusara. Oo, tinuod ni. Bisan ingana ra ka sa tan-aw nila, naa kay mga plano, mga pangandoy sa imong kinabuhi, pero hilom ra nimong gibangon ang imong kaugalingon. Tungod kay wala sila'y salig nimo, tungod kay gimautan sila sa imong namong. Wala kay makuhang suporta gikan nila, mauni ang masakit nga realidad. Pero dili tanan ha, dili tanang kadugo nga ingani. Disclaimer lang. Pero tinuod ni nga nahitabo. Kung kinsa pa tong imuhang kadugo, sila pa mismo ang mubiay-biay nimo, sila pa mismo ang mudaw nimo, sila pa mismo ang mulait nimo, ingnon kag paghilom diha kanang imong itsura, dili bagay anang imong pangandoy paghilom diha. Sakit diba? Pero mutuo ka anang giingon nila. Kung kinsa pa tong dili nimo kadugo, dili nimo igunsa, sila pa to ang mo comfort sa imuha. Sila pa to ang musuporta sa imuha. Kung ikaw nagtanaw ani, kung unsa man imong pangandoy sa kinabuhi, padayon lang. Bisan wala kay makuhang suporta sa imuhang mga kadugo. Trabaho paningkamutis, bisag may inusara ka, laban lang. Iampo kanunay sa taas para ma-guide po ka da sa imong pagpaningkamot. Kay wala dyan laing masandalan, kundi imuha ang kaugalingon. Sa tanang makarilit ani, tinuod ning nahitabo diri nako. Lumalaban akong nag-inusara sa akong mga pangandoy sa kinabuhi. Bisan walay nagsuporta nako. Pero katong tanan, dili nako batasan nga, dili nako sila balikan.